and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Bye. Ngita kang Claire? Ang gawin ng biyana eh. O man mo tubag nga akong gitawag. Naliwat na tingali niya sa iyong inahanay. Ayaw pagana ba? Wa, diris Claire, bay. Ha? Ano sa'yo, Adre? Lakaw siya. Musa? Nilakaw siya nga manangid ako? Oh. Asa man siya? Naliwat na ginasa sa iyong inahanda? Nikondat na siya? Mo ba? Bayotek? Bay, Franco. Oh, bay. Wa na siya batasan na. Nilakaw lang na di manangid? Kuhan bay. Kining kuhan ba? Kanang mura rabag nahiubos to nga nasingkahan ni mo. Sa? Singka. Siya na singkahan? Singkahan to ni mo, God. Murag nahiubos to siya. Hanggaw siya. Bay, Franco. Sige na. Manglakaw ta. Kuhan kining. May sulti ko ni mo, bay. Sulti. No. Sulti. Ano man na? May sulti. Ano sa'yo mo sulti na ako ha? May sulti. Ay! Sa lagi? Nanawag si Sofia. Sofia? Isa Sofia ba? Ay, Sofia, God. Berkadang kati, God. Ang sungayan nga Sofia. Saman! Ha? Si Sofia sungayan? So mo yung nagtawag og sungay ni Kate? Sa ito pa, panday. Yung kita orag sungay. Kineng bay. Nanawag si Algin. Nawag ngita ganito niyo mo gani. So ito yun niya ha? Gusto siya nga mo ipuli na ako ni Kate? Pwede. Hindi pwede. Bay Franco. Saman. Ano lang kita mo siya na ako? Ha? Nanawag lagi siya. Ron, pibawon ka. Kung sa iyang ipaibaw na ako? Pibawon ka. Nga. Nag-usab na si Kate sa iyang kinabuhi. Kinabuhi niya. Kinabuhi. Siya nag-usab? Usab, God. Mau nagsulti-sulti God. Sanon ka. Saba na ba yun, teke? Unsang klasya sa pagkausap, ha? Bay? Nausap ang dagway tungod sa baga kayong make-up, mo ba? Ha? Nausap ang porma sa iyang dito na sa ubos. Bay. Ha? Mga bakakon niya. Huh? Mga plastic. Uy. Magkita mi pag-usaw ng Sophia. Tamparuson ginawa. Bay Franco. Kanang bayan ha? Wala yan next sa impyerno bay. Kaya may naggalgal sa akong asawa. Shit! Bay Franco. Ha? Di na ito mag-isgotan nila bay. Saman? Musamot ka busit ang kinabuhi bay. Busit. Ha? Kau good? Di na ito mag-isgotan nila. Ay, gisultihan talang ka. Traidor na sila. Gisultihan talang ka. Gisulting Sophia na ka. Traidor na siya! Traidor. Kadungog ka bay? Tirador. Mga traidor na sila! Ay, ang karon. Huwag pa nabalik si Kathy. Asa naman ni siya? Huwag pa gid may makasulti ni Franco. Tungod kay matod pang utik, nakainom ni. Nakato na di hubog-hubog si Franco. Si Mr. Martinez. Hello, sir. Sofia, asa na si Kati? Tuwa, sir. Nisimba na. Siguro ka? O, lagi, sir. Mamayang gipananghid ako. Mayo noon. Gitinuod gid eh. O, lagi. Nyahangtod karon ay nabalaka ko. Kaya pa man nabalik. Basig gihurot niya ang upat ka misteryo. Sir Martinez. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Santa Rita, sa Kasya, ang santa sa mga imposible. Ako na nga, Leah.
nga tabangan mo ako. Nga ipadangat nga to kang Lord. Ang akong pagpasalamat. Nga naluwas pa si Franco gikan sa kamatayon sa dihang na disgrasya siya. Salamat kaayo. Ug tabangi ako sa pagpadangat nga to kang Lord nga may kaygayunan pa ba nga iya ko mapasaylo sa akong mga kasalanan. Ibansulan ko na ang akong mga Gibasulan ko na ang akong paglimpong sa akong bana. Nasayod ako. Nga dili gud ako mapasaylo sa akong bana nga si Franco tungod sa daotay ko binuwatan. Giampo ko lang nga. Nga maayo lang unta ang iyang palawas. Aron siya makagiya sa among anak ka si Claire. Nasayod ko. Nga nasilag na usap ka na ako ang akong anak. Apan dili ko siya mabasol tungod kay naghatag man kong dakong kauhawan nila. Mauho man gani unta ko muso din sa simbahan. Apan namasin ko. Hugipiyong ko kining akong mga mata. Aron dili na ko makita ang imong imahen, Lord. Pasaylo ako, Lord. Pasaylo ako. Asa ko gikan dinhi sa simbahan. Nindot na untang ipauli sa among bahay. Pero wa naman dito sila si Franco ug si Claire. Maglaroy-laroy na lang ko. Oh, pildi man tabay. Daog ang meron. Wala man ta. Wala. Bida iratsada meron eh. Mau lagi. Balita. Asa man? Arita meron. Oh, sige. No, balita iratsada man. Pila sugal na to? 5,000. Na, pildi na po tabay. Ni baos man ang wala. Bullshit eh. Okay. Bali na po ta. Ah, Wa na po ta. wa. 10,000. na po ta. Oh, okay. Ang haskang di malasa na to bay. Haskang di malasa. Bisag asa tapos ta pildim da. Bullshit ba eh. Kung arita meron, ato gwa. Oh. Kung arita gwa, ato sag meron. Bullshit. Oh. Way swerte ning kwarta ni Mr. Martinez ay. Bay Franco. Gibati na ko kagutom. Musod na lang ko diha. Nian ang fast food chain. Mo-order na lang kong burger. Ato lang ko dito. Daghan na nangaon. Tay bakante ay muhangi lang ko nga mo share ko lingkuranan. Na may naglingkod. Miss, pwede maka-share og lingkuranan? Yes, ma'am. Salamat. Oh, lilan ta bay. Malas kay ta. Ha? Malas kay ta. Ay. Dita be.
Tiwasan na nato ning duha ka grande bay. Murag malimbarok no kita tingali na bay. Tiwasan na nato. Limbarok kita ni. Magtaksi ka tag pauli. Aw na hala. Mao man ka ha. Salamat. Kay murag nawa nang akong kagutom. Mugawas na lang ko dinhi. Yun na. Kana ni Sud? Ang ako kanang anak. Si Claire. May kuyog siyang patanong lalaki. Dili. Tiwason una niya ang iyang pag-eskwela. Dili una siya manguyab. Burger mo? Yes, burger. Okay. Kadiya ta. Claire? Oh, Claire. Kaysa kini imong kuyog. Aldwin ka na. Manggawas sa diri. Ni ay buang nga ni duol nako. Oh, unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!